Okay, maing mudto na usab kanang tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes. Uy, pizza 30 na rin mga higala, no? Kung ana, si Manasanta na gyud ikaduha ka adlaw na kini kagahapon mga higala bindita sa Lukay. Pero ni ameros dumagite mga higala, no? Kay magwalami kanang mag-month ka na bitang recollection, no? Monthly recollection may kabahin na kini sa Semana Santa, mga umpisal, mamalandong, ingon di ana, no? Unya, ug mga adlaw mao na gyud ang Christmas. Unya official na gyud nga announcement sa among tagsa-tagsa ka mga bagong assignments. Ayan, no? So yan po may mga higala ha, nga padayon ra gyud mi sa amo ang kanunay pagpangalagad sa simbahang sa simbahang Katoliko, no? Kay gulang-gulang na ba yan po mi ako gani mahigala 66 years old na ba yan ako karong July puhon ko anak ko kanang 67 na. Ayan, no? Pero sige ra, wala man na problema ng edad. Ang importante nga may ratag lawas. Okay, no? Talano ara ta may gala sa CBCP News, balitang simbahan ni ini kabuntuhon. Padayon din nato nga congratulate, no? Si Bishop-elect Gerardo Saco Jr., no? Si Sacman, no? Kay kailan man ko ani mahigala kay contemporary man sa una sa seminaryo, no? Ako na ang tawag na mo ini niya si Sacman, no? Karon dili na maikong natang magsakman-sakman ani Bishop-elect Gerardo Saco Jr., no? Maikong na punta, no? Muna nga mayong mudto Bishop, no? Na to. Kay dili na magabaan na tag-ato ng tawgon-tawgon og sakman si si Bishop-elect Gerardo Saco Jr., no? So, maing mudto ni mo dia, Bishop. Ayan, no? Nalipay kay ko mahigala nga usa sa akong mga contemporary na kuan na pod, obispo na pod, no? Daghan akong mga contemporary mahigala nga obispo, no? Si Father Labajo, o ako ng contemporary. Si Monsignor, si Bishop Glenn Gorsiga. Ayan, no? Karon si Monsignor kuan na pod, si Monsignor kining Gerardo Saco Jr., si Sacman. Ayan, no? So, kalamat kay Ginoo nga nadaan na po ko'y kailang pari nga nahimo ng obispo. Abino arita mga igala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ining kamudtuhon, matud pa sa mga kaobispuhan, posible gyud nga maapektuhan ang mga bisita iglesia karong Semana Santaha. Kay ngano man, bali bayang mahala manghigala ang kuan kini gasolina, no? Mura o kanang tagikuana tag 100 na kapin pastilan Ginoo saon na lamang ni gani ako nagsige man kong ga-construct mahigala mga kapilya, mga daycare center, of course Catholics, no? Catholic daycare center. Karon medyo naluya ako mahigala kapirting mahala kaayo ang mga kining gitawag na tug kanang mga construction materials, no? Abino padayon ta mga higala sa ato ang mga buhaton ni ining kabuntuhon. Vatican News mga higala, Pope shares our concern for plight of migrants, of immigrants. Ayan, no? Sa ato pa, ang talahurong Santo Papa medyo nabalakag yung usab, no? Sa matod pa kahimtang sa mga immigrants, especially na ngayon sa US, no? Kay medyo stiff kaayo ba, mga higala, rigid kaayo ang pamalaod ni Presidente Trump kabahin sa mga migrants. No? So, yan po lang gininato, mga higala. Mao ganito mga higala, mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon o arita mga higala sa ato ang catechesis. Padayon ta mga higala, no? Catechesis na ito mga higala, no? Bueno, kabahin kini sa unsa man ni kabahin. Uy, nasira mahinoon mga higala. Dala, no? Sa pa mahigala, no? Kaya nasira mahinoon ako naman itong gikuan, no? Diara mahigala, no? So,
Okay, so arita mahigalan sa ato ang CBCP News. Arita sa mga pangutana. Unang pangutana. Unang pangutana. Father, no, Father, unsa man to do? What are our bases, Catholic bases, for saying that Mama Mary is Queen of Heaven and Earth? Ano? Nga sa ato pa unsa may ato mga basihan, mga higala nga muingon kita nga Mama Mary is our Queen and Mother. Ano? Nga si Mama Mary mao atong Queen and Mother. Sa ato panganong giila mo ginato si Mama Mary nga ato ang inahan. Ako Mama Mary mo jud ko. Bisag unsaon pa manghigala og bali-baliho ng kalibutan, ako mo ilara jud kong Mama Mary nga akong inahan. No, mo kini ako ang dalangpan kung doon na ko'y mga sala nga nahimo. Mag-una-una niyo kong pangayog pasaylo ni Mama Mary, no? Kaya para siya mohangyo ditong Jesus sa atong Ginoong Jesucristo nga pasiluon ko. Kalagmitan gyud mo adto jud dayon kong Mama Mary, no? Makasala ko mahigala, no? Nga naman, because her son is King of Heaven and Earth. Nganong giilaman nato si Mama Mary nga Queen tungod kay ang iyang anak kuan man hari man sa langit ug sa yuta. Muna mo man diha man kay ang anak hari god di sa ato pa ang inahan reyna pud gyud na, di ba no? Dili man di matamatingala anak kay ang anak hari god di sa ato pa ang anak hari pud na siya, no? Ano klaro ato pa ang inahan kuan pud na sa pud akong mata mahigala nga nihalang man Ginoo, no? So the question is, what are our Catholic bases for saying that Mama Mary is Queen and Mother? Because her number one reason is because her son is King of Heaven and Earth. Ayan, no? So nahimo gyud nga si Mama Mary kanang rayna tungod kay mismo manggod ang iyang anak hari, no? Muna nga kung wala ka mo ilan ni Kristo nga hari aw wate mahimo nimo, no? Saan man nato na nga wa manggani kamutahod sa anak. Pero giilan nimo si Kristo nga hari ug Dios, no? Wa jud kay mahimo bisan pa og matud pa mudumili ang imong kasing-kasing. Pilit jud nimong ilhon si Mama Mary nga rayna sa langit ug sa yuta. Unya si Mama Mary usab, no, ato ka nang mabasa kun atong basahon sa Juan Kapitulo 18, versikulo 36 mo kini mabasa. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Kung ang akong gingharian iya paning kalibutan, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Ayan, no? Sa to pa klaro kaayo nga giangkon ni Kristo nga kuan gid siya kanang gitawag og hari yun siya, no? Anak siya sa Dios, no? Kanang sa tigisulti na may gala, no? Si Jesus utak ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutan. Nga sa ato pa hari gid siya kay may gingharian man siya. Muna nga di na taangay pang maglalis ana kay si Kristo ni angkon man gyud nga hari siya. Busa alang ni adtong ni ila kang Kristo nga hari sa langit ug sa yuta, sa ato pa wa gitay mahimo ato gyung ilhon si Mama Mary nga usa ka rayna. Ayan, no? For us Catholics, why do we proclaim that Mama Mary is our Queen and Mother? Because her son is a king. And then of course, sa Juan Kapitulo 18, versikulo 37, tungod kay nangutana si Pilato kaniya. Niingon siya nga hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini na tawo ug mianhi sa ako sa kalibutan alang sa usa ka lamang aron sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Sa to pa klaro kay manghigala nga si Kristo mismo ni angkon nga hari gyud siya. Ug gani sa Juan Kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27, sa pagkakita ni Jesus ug sa iyang tinun-an nga iyahang gimahal, niingon naa nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babayi ania ang imong anak. Ug miingon usab siya sa iyang tinun-an, anak,
ania ang imong inahan. In other words, this is a vivid explanation nga si Kristo gusto gyud nga atong ilhon nga inahan ang iyang inahan ug atong ilhon og aron nga usama nga kita giinla unab giusab ni Mama Mary nga iyang anak. So atay mahimo ana, no? Nga atay mahimo ana ngano man gyud pod kuno nga musupak man ta ana. What is your reason? You know what, ang mga laing relihiyon naningkamot gyud na sila nga ipakasayop ta ba. Nga usamang good sa atoang mga debosyon isip mga Katoliko mao man gud ang atong pagtahod ni Mama Mary, and they wanted to destroy that. Ilag yung ipakasayop ang mga Katoliko nganong nagdebosyon kang Maria tungod lagi kay tawo raman. Ingon ni ana, tawo lagi. Mao bitaw na di man ta maglalis ana. Pero dili sa ordinaryong tawo kay siya ang inahan ni Hesus ug gani usa siya karayna. Anong lalison man na nato? Kay lagi dili gid lagi sila gusto nga atong tahoron si Mama Mary kay tawo man. Ug dili mo matahon kamura. Nganong ialahig man mininyo nga alang kanamo si Mama Mary rayna sa langit ug inahan sa Dios. Ug tungod kay giisip man nato si Kristo nga atong igsuon, wa tay mahimo ato pong isipon si Mama Mary nga atong inahan. Klaro ba? Dili lang ta maglalis ana mga brothers and sisters kay sao man nato ana usa man ato yung ngano man yung maglalis magyud kudpod kunuta. No? So for us Catholics, Mama Mary is our queen and mother. Ayan, no? So sumpay-sumpay ni ana mahigala kining pangutanaha. Why do we honor the saints in heaven? Kay si Mama Mary santos good pod na. Pero ngano man nga angay man yun nga ang mga santos natong mga Katoliko ato magyung tahoron. Number one answer is for us Catholics, we honor the saints. No? When we honor the saints, no? For us Catholics, when we honor the saints, we recognize their heroic deeds in showing their great love for God and fellow men. Ayan, no? Sa ito pa, usa sa mga hinungdan, mga higala, nga ato ang gipasindunggan ang mga santos, mao nga ato swanggod silang gi-recognize, ato bang gitagaang bili ang ilahang bayanihon nga matod pa mga buhat aron pagpakita sa ilang dakong gugma sa Dios o sa ilang isig katawo. Muna yung mga hinungdan din ha, no? So dili kay ta magpadala og sa kining gitawag natong prinsipyo sa mga laing relihiyon, no? Nga dili na to natahoron ng bayhana kay tawo ra gud na ngano ang iyang nganong og inyong tan-awon ang pagkatao ni Mama Mary, wala man ninyo tagaig bili ang inyong gitan-aw ang iyang pagkatao, pero wala ang gininyo tagaig bili ang iyang pagkaanak ni Dios, ang iyang pagkainahan ni Kristo. Kumanangan na itong pamalundungan. Number 2, for the nature, for the martyrs, no? For the martyr, we honor them because of their willingness to matud pa share their blood for the sake of God's teachings and kingdom. Sa ato pa kinibitaw mga santos mahigala, no, sama kang Mama Mary, ato magina silang gi-honor tungod lagi sa ilahang kasibot, no, sa pag-share, pagpaambit sa ilahang dugo alang usab sa kaluwasan sa tanan. No? Sa duli kita magpadala po dayon aning mga pipila ka mga born again nga murabag ilaha bagyod in town nga ipakasayop ang atong pagdebosyon sa mahal nga birhen. No, ilang ipakasayop ba? So man nga dili lamang ta mga laing relihiyon, no, mga especially mga fundamentalist groups, ayaw po lamang inaana, no. Ayaw po lamang og ipakasayop og sayop magani idagway mi, pero ang Ginoo ray na sayod ana dili kamo kay moingon magud sila nga na wa mo sa Biblia, ano sa man kanang Biblia dili man yun na ingon nga kumpleto na tanang mga literal. Tanang pagtulon ana pero ang uban wala na dili na nato mabasa sa litra. Kung dili ato orang masabtan pinaagi sa mga mensahe nga naa niini.
no, mga mensahe ba dili gyud ingon nga atong mabasahan, no, kinigong mga mensahe, no, kuan pa valid kini siya nga basihan sa imuhang gustong ipasabot. Ang mga mensahe ba nga imong nadawat, ingnon ka nga dong ni ingon ka nga do kanang gipaadto ba kas Malacañang, ni miingon ang kuan nga madahan, asa man imong kuan, asa man imong kamatuoran nga gipatawag jud kong bongbong. Naa ba na sa Biblia? Paita no Biblia gyud atong kuag base, no, naa ba na sa Biblia? Ano ang tawag nga Biblia magyud tanan, wa man tay dili man na mo gusto sa Ginoo nga atong puy-an ang hunahuna, no, kay kanang anaa sa Biblia sama ra nga madungog gid nato ang mga pulong, pero pwede na tong madungog ang pulong sa Dios bisag wala sa Biblia. Sa unsang paagi, pinaagi sa iyahang mga pagtulon anong tingog nga ato ang masugatan sa atong pagpanaw na ining kalabuhi. Pananditan masumo ka og katong mga kusog kayong muhimo og mga kana bang mga e-bike ba? E-bike nga kanang ang imuhang kusog sa pagpadagan sa imong salakyan gikan sa kuryente o gikan bataha sa kanang gitawag natong solar. Ayan, no? Sabi no din nila sa takutob ha. Naglisod ko higala katulugon ba ako, pero dili na ako ni paundayon na ni akong katulugon. Tungod kay alang kanako ang pagserbisyo sa Dios mao'y pinakataas nga paagi sa pagpaubos. No? Pagserbisyo sa Dios pinakataas nga paagi sa pagpaubos. Abi no din nila sa takutob ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Agam. Mayong Mudto, Pilipinas.